Alang sa mga kapulisan sa Butuan City Police Office ang usa ka top 2 most wanted person sa station level og laing 11 ka wanted person atol sa gipahigayon nga saklyo gikan sa Nobyembre 29 hangtod sa Nobyembre 30. Giila ang top 2 most wanted person nga si alias Butchoy, 45 anyos lalaki og residente sa Barangay Buhangin, Dakbayan sa Butuan. Nadakpan ang akusado pinaagi sa warrant of arrest alang sa kalapasan sa Section 11, 12, Article 2 sa Republic Act 9165 ubos sa criminal case number 2024-631 o 2024-632. Mas gipahugtan pa sa mga kapulisan ang matag operasyon batok sa tanang purma sa kriminalidad aron protektahan ang matag usa, individual ug masiguro ang kalinaw ug seguridad sa komunidad. Mga katropa, ligunon ta ang atong panglawas pinaagi sa pag-inom sa Zanton Plus Gold ug Zanton Vitamin C. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, Junje Lebrias, XFM News.